Mahinungdanon ang gugma. Unang Korinto Kapitulo 13 versikulo 1 hanggang 13. Bisan makasulti ako sa nagkalain-laing mga pinulungan sa mga tao ug sa mga anghel. Apan kon wala ako'y gugma sa akong isig katawo, sama lang ako sa agong nga saba o piyang-piyang nga nagtagingting. Ug bisan makasugilon ako sa pulong sa Dios ug makasabot sa tanang tinagong mga kamatuoran ug sa tanang kahibalo, ug bisan mapabalhin ko ang bukid tungod sa akong dakong pagtuo, kon wala ako'y gugma wala gayud ako'y kapuslanan. Bisan iapud-apud ko pa sa mga kabus ang tanan kong mga kabtangan, ug bisan ihalad ko ang akong lawas aron sunugon, kon wala ako'y gugma, wala gihapon ako'y kapuslanan. Ang tawo nga naghigugma, mapailubon, maayo sa iyang isig katawo, dili masinahon, dili hambugiro o garbuso, dili bastus, dili hakog, dili ulitan, dili madinumtanon, dili malipay sa daotan kon dili sa matarong, sa kanunay mainantuson, sa kanunay adunay pagsalig ug paglaom, ug sa kanunay mulahutay. Adunay katapusan ang mga pagsugilon sa pulong sa Dios, ug ang mga pagsulti sa mga pinulungan nga wala matun-i, ug ang kahibalo, apan ang gugma wala gayoy katapusan. Kay ang mga butang nga atong nasayran ug ang atong pagpasabot sa pulong sa Dios dili pa gayud kompleto. Apan kon moabot na ang adlaw nga mahingpit na ang tanan mawala na ang pagkadili hingpit. Sa bata pa ako, ang akong pagsulti, ang akong pagsabot, ug ang akong huna-huna binata. Apan sa dihang hamtong na ako, gibiyaan ko ang binata nga paggawi. Karon mura kitag nagtanaw sa salamin nga hanap, apan moabot ang adlaw nga maklaro gayud ang tanan. Karon tipik lamang ang atong nasayran, apan moabot ang adlaw nga masayran nato ang tanan, sama sa pagkasayod sa Dios kanato. Tulo ka butang ang magpadayon ug kining tulumaw ang pagtuo, paglaom, ug ang gugma. Apan ang gugma mao gayud ang labing mahinungdanon.